kung kumbaga na kay usahat sa kuwari. Mo anak mo maliwan mo. Asa man yan na? Sara? Yaman ka ba o? Ha? Ay, pag ay, Jen! Saan na sa dealer? Ako na makakatong dito. Di karon. Di karon di. Mga imported ni mga listahan eh. Ay ka tumatak na nga. Boy, kau na ba? Ay tagalupon din. Boy! Tulog. Kau na ba pagkaon? Mamaot na may anas pa? Tingnan na mamaot na may. Mamaot na may anas. Kabuhan mo ba? Mamaot na may samot ano? Lami may kamera mo ni. Kabuhan mo manibilo. Lami sharp ni ka. Sharp ni kuha. Punta sa cellphone. Guwapa dyan. Hindi ko para pa. Ano mo mag dadaan mo asawa? Ako yung asawa man, magtaho kung Pau. Namgari ko anak na dadaan. okay, magkakaroon na ko ha. Clear? Alili pa si ma'am na. Ana si Jarong Kinse. Nakatuod eh. Nakatuod. Dito mo na yung labihan eh, ma'am. Okay. Mamo ka dal. Upload mo ni Zada rin ang pan ni Zada. Mauntas. Ma'am ka. Ikaduha na asawa ko. Ay. Masih balyos. Imong anak na gwapa. Na si amahan mabuang sunod-sunod. Hindi na kong sunod eh. Sagdan ko. I-review natin.